Bisan pa man sa hulga sa ASF, di gayud ikalimod nga ubay-ubay ang nag-crave ni ini. Mga kapuso, atong katunon ang pagluto o pagpreparar sa lami ang ginabot pinaagi ni ining report. Kinsay dili mag-craving sa kalami sa kinaham nga Cebu street food, ang chicharon bulaklak o mas naila sa mga Sugboanon nga ginabot. Busa akong buot nimo magluto niini, tara dungan tang magkataon sa pag-andam niini kauban ng food vlogger nga si Joseph the Explorer. Una, hugasan ang ginabot, lagip na ang mga lamas. Dayon, hiwa-hiwaon. Palat-an sagol ang mga lamas aron mo tuhop ang lami niini. Dayon, igisa kini. Pagkahuman, iprito sa mainit nga mantika. And here you go mga kapuso, ang kagumkum nga chicharon bulaklak o mas naila nga ginabot. Kauban si Clans Gabutin, Mark Rajabalia. GMA Regional TV Live.